Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Sa panahon ni Jesus, diha sa pagpanguma, sama sa atong panahon karon, ang tanang yuta nga tanuman, ginaampingan o ginabantayan og maayo. Dili pareha karon nga adunay moderno nga mga traktor o mga pesticides. Ang mga mag-uuma kaniadto, musalig lamang sa ilang kahibalo og panabot sa kinaiya sa tanom. Importante usab ang ilang pagbantay sa mga sagbot nga mahimong mupatay sa tinuod nga tanom kung dili kini matagad. Aduna sila giilang klase sa sagbot nga gitawag og darnel, nga murag trigo tan-awon sa unang yugto sa pagtubo. Busa kon mubira ka ng darnel, samtang nagdungan pa og tubo ang darnel ug ang trigo, posible nga maapil og ibot ang tinuod nga tanom nga trigo. Ang mahitabo, maghulat sila hangtod sa panahon sa ani, kay didto na sa panahon sa ani makita ang kalainan. Mao ni ang konteksto sa atong ebanghelyo karon. Si Jesus nagsugilon og sambingay bahin sa usa ka tawo nga nananom og maayong binhi. Apan sa dihang natulog siya, misulod ang kaaway og nagsabod og daotang binhi. Ang duha, ang trigo ug ang sagbot nga darnel, nagdungan og tubo. Ug sa dihang gisugyot sa mga ulipon nga ibto na lang ang daotang tanom, ang agalon ni desisyon nga pasagda na lang nga magdungan kini og tubo hangtod sa pag-ani. Unsa may pahinumdom nato ani karon? Unang punto, ang Ginoo mapailobon kaayo. Timan-an nato nga ang Dios mao ang maayong mag-uuma. Iyang gusto nga ang iyang mga anak nga magkinabuhi sila sumala sa iyang kabubuton. Apan ato sad sa angkunon nga diya sa tunga-tunga kanato, within us, naasad ang sagbot, ang daotang binhi o daotang mga tumong o intensyones nga nagpahipi diya sa atong mga maayong mga buhat. Sa ebanghelyo, wala gilutos dayon ang daotan, kay ang plano sa Dios dili kalit nga paghukom. Giingon sa sulat ni San Pedro, "The Lord is not slow in keeping His promise, but is patient with you, not wanting anyone to perish, but everyone to come to repentance." 2 Peter 3:9. Ang Ginoo dili malangan sa pagtuman sa iyang saad, apan mapailubon siya kaninyo, kay dili siya buot nga may malaglag, kundi ang tanang tawo makahinulsol. Usahay, kita dali kayo muhukom sa uban. Usahay sad, kita nga maayo sa tanaw sa uban, na day gihapon mga dapit sa atong kinabuhi nga nagapanginahanglan sad og pagbago. Ang sambingay nagtudlo nga dili nato angay dalion ang paghukom sa uban. Hinumdumi ang Ginoo nagapaabot, dili kay nagpasagad lang ni siya, kundi gusto niya nga ang tanan makabaton og panahon sa paghinulsol. Ang maayong tanom mahimong mas maayo na pa og ang daotang binhi basin og muliso pagamay. Ang Ginoo mapailubon kaayo. Ikaduhang punto, ang Ginoo nagdapit sa paglantaw sa atong kaugalingon. Sa dihang nagsulti si Jesus, wala niya gitumbo kung kinsa ang trigo o kinsa ang sagbot diya sa iyang mga tigpamati. Kay ang importante sa sambingay, dili ang pagtudlo sa uban, kinsay maayo o kinsay dautan, kundi ang pagpangutana sa kaugalingon, trigo bako o sagbot. Ug kung kabalo na ta nga naapay dapit nga gahi, dapit nga dautan, dapit nga tig-a o kasing-kasing, dili paulahi ang tanan. Napay panahon sa paghinulsol. Giingon ni Jesus, "Unless you repent, you too will all perish." Luke
13:5. Gawas kon kamo maghinulsol, kamong tanan mapukan usab. Bago lang, nakita ko ang usa ka Facebook post nga nag-ingon, "One of the devil's biggest lies is this: you don't need confession." Tinuod yun. Kay daghan sa atong mga Kristiyano karon, bisan mo regular mo attend og misa, nagpuyo gihapon sa libutanong paagi. Dili na moadto sa kumpisal. Murag gihimo na lang accessory ang Ginoo. Daw gihimo na lang ang Ginoo nga dayan-dayan. Apan wala gyud gihimong Ginoo sa atong kinabuhi. Apan ang kumpisal mo ang pag-ila na basin aduna pay sagbot sa akong kasing-kasing. Ang Ginoo nagdapit sa paglantaw sa atong kaugalingon. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo karon nagtudlo nga ang Ginoo nagapaabot. Dili tungod kay wala siya alamag kung unsay mahitabo sa atong mga kinabuhi, kundi tungod kay gusto niya nga kita mutubo. Ang maayong balita, wala pa ang panahon sa ani. Busa, gamito nato ang panahon karon aron mahimong maayong yuta nga naay tinanom nga maayong butang sa Dios. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.